So natay foster families develop diri sa whole region. So for 2020 pinaka kuan na natong na-develop is 3. Ang pinakadaghan natong na-develop is sa 2017. Ang kani nga foster family amo ning gi-advocate gyud through sa kanang LGU nato, og I hope makatabang pud ang media ani sa foster pag-develop og foster families kay lisod kaayo kun wala tay foster families. Like og naatay mga kuan, natay mga foundling children or kadtong mga children in difficult circumstances, like og naay mga kanang naay mga kagubot bitaw sa kuan niya, maapektado ang mga bata. Wa tay kabutangan dayon kay wala man sad ta diri mga kuan kanang center nga kabutangan sa mga bata nato, og pag naay kinahanglan makita ang mga bata. To note nga diri sa atoa gamay ra gyud in taon diri sa Negros Oriental. For now we only have 6 foster families diri sa Negros Oriental, and we only have 8 children placed under that foster families. Kung ang mo apply sila og ng foster family, so naatay mga requirements nga ilang i-comply. And then kung ma-license na sila, ma-approve na, ma-issue na sila license, kuan una nila nga ma-gain or incentive nga madawat if ma-match na sila sa usa ka bata na sila i-custody nga bata, i-foster nga bata. Naatay mga subsidy nga ihatag para sa mga bata, dili sa foster parent, no? Kun normal children naay subsidy nga 8,000 a month. Kun children with special needs naay subsidy nga 10,000 a month.